Sa tanang estudyante na ako karon o sa mga estudyante na ako pohon. Sa tanang mga ginikanan sa akong estudyante karon o sa mga ginikanan na mga estudyante na ako pohon. Ang rason nga ni eskwela, wala ni lipod-lipod nga paggastorya kay either makatrabaho ka or ikay muhatag og trabaho, like ikay mahimong amo, mag-abli kag imong negosyo. Kay tanawan niyo ang mga kurso nga gi-offer sa college. Ug ang mga subjects nga gitudlo din sa eskwelahan para na ready ang mga bata. Inig pang-apply nila puhon, qualified sila. Bisan pag maingon ta nga bagger siya sa supermarket inig kadako. Kay muihap gyud ang tao. Mo nang nay math. Makigistorya gyud ang tao. Mo nang naay Filipino ug English. Ang uban na subjects para to mga specialty, no? Like science, history, ingana. Pero ay mo gaguol, dili ka bright, dili ka may. Kay para nako importante gyapon ang disiplina. Mo nay soft skills. Importante gyapon na kabalo ka unsa ang responsibility ug unsa nang accountability. Responsibility kay naay gisalig sa atoa pirmi, magamay man na o dako, isalig sa atoa ug ato ng ampingan mo nay responsibility. Ug sa tanan nga gisalig sa atoa nya wa nato natarong og da or natarong nato og da, natarong nato og manage, mao toy accountability. Manubag ta sa mga butang nga gisalig sa atoa. Mo nang dili kinang bright ka sa tanan nga subjects. Hindi bright ka sa English, enough na to, makatrabaho na gana. Ang uban alam po di hagbong, no? Dili kinahanglan bright ka sa tanan subjects. Maayo kung bright ka sa tanan subjects. Pero one subject is enough. Nga naana kay ka makaingon na kasi ng galingon na, pwede na ko makatrabaho kada ko. Pero para nako ang importante gihapon kay ang batasan. Sa mo inig-interview niya gipakita ni mo imong bati nga batasan, bati nga taras, di ka dawaton bisan pag ikay pinaka bright. Daghan kay kung nakita na post top 1 sa let, no? O niya naka doctoral na pero wa na hire. Ambot lang tinuod sa to pero nakita ko ato nga post. Wala ko na siya na hire, ni abroad na lang. Kay importante gyapon ang batasan. Mao nang igabot niyo sa eskwelahan, dinha makita kung unsa imong kinaiya. Unsaon nimo pag interact sa ubang mga bata? Unsaon nimo kung awayon ka? Kabalo ba ka mumingle sa uban? Or i-distance ba nimo imong kaugalingon sa uban? Di ba ka managad sa uban? Nya, mga apply ka? Di pa lang nimo tagdo niyong amo? Or dili ka pastorya? Ikay magbuot pirmi. Kadako nimo ikay magbuot si mong amo. Importante ang batasan. Kay whether we like it or not, maamo man ta o matrabahante, makigatubang kitag tao. O ang ato ang paagi sa pakigatubang og tao, may mo determine kung magdugay ba inyohang panag-uban or dali ra kay mahuman.